Alright, for today's video, naman na yung mga gwapong beach diri uban sa Panglao, di lang kayo sa Aluna. Tanawa ninyo ni. Sos ka nang adlawa kay pertim na ng dag-uma, sos gauwan bagyog maayo, haskang may gani kay nakapalit mig isda direng dapita gideliveran mi. O nya ang among gibuhat, among isugba in taon kay among bawnon lagi sa dagat kay tripping na mo karong Domingo ha. Tripping na mo karong adlaw is mag beach kunuhay. Nya sugod na tag butang sa atong mga baon diha, unsa pa ng mga klase diha, bawnanan, mga pagkaon. Siyempre di na to kalimtan atong pa-music diha kay mamingaw ta dito guwatay music, dapat natay hagubtub, natay buto-buto ditong dapita. Butang na din nato ng atong kaldero diha na dagang kanon, siyempre kanon is life. Nya ato karga atong mga sinugba diha, atong mga bami, ang atong mga unsa pa ng mga pagkaon diha. Of course, siyempre, oy, magdatag banig, basin dukaon ta dito, mga hubog ta, o hala, magligid-ligid ta dito, balas. Tanawa na na mong baon, diya nga Coca-Cola, partida, kaayo, di ba ka na Coca-Cola, ito man na ka na, puti na kuyaw, kaya na Coca-Cola. Ay, siyempre, nahuman naman tag-impake diya, o siyempre, maglarga na tayo sa may itong gipaabot. Tanawa na ganun porma dire sa mga nakaibaw dire, asan yung dapita, comment down below, out. Nya mao na ni guys, mo na ni akong giingon ninyo nga laing parte dito sa Panglao nga public beach, dili lang kay Aluna. Awang na nga ngaag lang o tanawa ra na dagan kay nagtawo kay siyempre Domingo guna, family day. Family day is life. Dapat nagi kay gigahin nga oras sa imong pamilya kada Domingo. Sa bataon ta diha o sakayan o gusto kag managat tala panagat dito. Nya siyempre kuryoso tadang dapita, marites man kay tao, magsuroy-suroy tadiato tanawo na po sila mga bar dire o dagang kay foreigner dire o gusto ka magtampisaw di hala babad tamas ginhawa. Nya na sila mga bar diha, kung wala kay baon way problema na, oy palit lang dito basta naala kay kwarta. Nawa o dagang kay foreigner o wala sila mga baon ning anha na sila diha para magligo-ligo, palit na sa tindahan diha. Kung gusto kag mo table diha, na mga table bakante diha, dapat lagi po ka mo bayad sa table, alangan man. O napay parkingan o nakasakyanan, hala birada parking diha. Ang among parking fee diha 50 pesos lang, so dili ra kay tantong sakit. O pinalakaw-lakaw moment ta diha, bisag hangin kayo, panuhot tirada, hala lakaw-lakaw kay gara lagi kayo. Gusto mo langhap mo simhot sa hangin sa dagat, lahi ra kay hangin diri sa dagat ug ikumpara ni mo syudad. Tagang kay mga bata diya o. Samtang tanaw ta diya sa dagat makanahon na tas itong mga kaagi diya nga unsa what if, what that hala unsa pa ng mga whats diya. O dagang kay mga tao nag-inom, kita kay di man ta moinom, charot. O nawala yung dagat diya, medyo hugaw gamay ka public man, dili lang kay paingon hugaw kaya. Na lagi na yung mga lusay-lusay gabay na palit. So mura ko to, sige bye.